kasama si Senador Chis Escudero ba di balibad nagpadadaan og sumon si Vice President Inday Sara Duterte aron patubagon baga kasama sa articles of impeachment nga isang at sa House Prosecutor ngadto baga kasama sa Senado. Mura manigwa magkatuno baga kasama ang House of Representative no. May basa baga kasama ang Senado na kay bao bayata no nga baga alipuris ni sila tanan baga kasama sa atong gobyerno aron nga kinibitawng ipiton ang baga Duterte ning kasamtagan nga panahon. Ingon pa baga kasama si Chis Escudero so nga dili tapoy di anak kay ato lang ng entertainon baga kasama ang gusto sa House Prosecutor nagpasumunan si Inday kung kita mga membro sa Senado nagsisyon nagkonvinta nya di man pwede nga magkonvinta baga kasama karon nga nakaresista para lang ni anak baga kasama nga agbutanga kanang impeachment complaint bato kadto kang Inday Sara Duterte kay bato pa ni Chis Escudero ang makapatapok labag sa mga membro sa Senado mamatay ang presidente o magkapakurom sila ha usa na baga kasama kanang makapakurom sila makapatawag sila nga makurom sila pero kana baga kasama ang impeachment complaint karon nga nagresist na sila ang uban nangampanya na ingon pa ni Chis Escudero di ko gabi maghimo gyud ko ana mga butang nga pag-abot sa panahon gabi tong kining ebidensya aron ako magkasama mabakuti ta